Ayan guys, disgrasya na po siya, grabe. Sus, kaluoy sa mga mga nadamay. Tanker o harvester na siya guys, ang nagkabangga. Ang luoy kaayo. Dugmok yun ang mga tao-tawon kaluoy. So, ang mga harvester luoy kayo in taon na ng kamot in tawon. Magyud lagi na bang disgrasya, di jud mailhan. Di jud mahibalan kung kanus-a, di mailhan kung kanus-a, di mailhan kung unsay dapat mahitabo. Dapat yun mag-amping na lang yun. Usahay magud pud bisag unsaon og amping, pero ang uban tawo way pag-amping, mao na nga maamong ta. Maamong-among nga mga nag-amping. Tura ang tanker guys na subsob dito sa balay. Sa abot kinsa tong balay in tawo na subsuban luoy kaayo. And driver niya ang mga harvester. Daghan kay namatay guys nga mga harvester. Nangadugmok lagi. Luoy kaayo. Sus, Maria Yusef kaluoy sao na lang. Keep safe everyone. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.